Maayong adlaw sa tanan nga mga tagpalamati sining palatuntunan. Handumanan sa isa ka ambahanon. Subong man sa mga dramatista nga magahatag kabuhi sining akong sulat. Ako si Lance, soltero kaga, taga Sipalay gid ako. Pero nagkadto ako diri sa Bacolod para magpangita sang obra. Bilang isa ka mekaniko, kiti mahilig ako magkayo kag magkuti sa salakyan. Pareho sang iban, may istorya man ako sa pagigugma nga hindi ko gid malipatan, kag luyag man mahatagan sang kabuhi. Apang sa wala ko pa masuguran, palihog patokara sang ambahanon nga ginatiguluhan, Sinta. It's me, Union Vlog, Artistang Hilaw. Welcome to my YouTube and see you soon to my channel! Meg! Oh, Meg, yaman. Tao na ta! Ano? Luto na kayo, wala ka ta! Tao na ta! Maliya na! Ate, okay. Tapusan ko lang ni aning ginobra ko, Meg. Maliya na! Kadamo nga daan sa customer diri sa repair shop, oh. Lance? Ano natapos sir? na ginaobra mo? Ay, kon, nanawag na blang tagyasin na. Ay, oo, sir. Ginahugot ko na gani mayong perka, sir, oh. Ate, very good, kid. Abi mo bala, Lance? Sir? Masaligan ka gid sa mga ulubrahon dire. Kadamo sang nakasaho sang obra mo? Ay, amo gali, sir. Salamat gid, sir, ha. Wala sang kaso, ah. Ay, ho, gali. Sir? Bilang pasalamat ko sa imo. Aryo, ipamahaw mo ni, ha? Kagahagara tong mga badi-badi mo, ah. May bikiri man da sunhan, kaga magpamahaw ka mo dito, ah. Ala? Kadako man sining pamahaw namon, sir. Ay, wala ko bala nagsiling nga ipamahaw mo na tanan. Siyempre, taguon mong iba ni para may ibakal ka pagkaon sa boarding house mo, di ba? Ate, okay. Sir, madamo ka salamat, sir, ha. Ara na. Natapos na. Ate, sige, mamahaw kami anay, sir, ha, sa mga abyan ko. Okay, sige. Tawagan ko na tong tag-iya subunggin. Kay kuwaon niya diri ang iyang salakyan. Subong na. Yes, sir. Meg, pwede ko karon makauna gwasi mo? May date ko abi karon eh. Baw? Makakita ay kami sa uyab ko. Sus, wala gina problema, Natapos ko naman tong ginpaobra ni sir nga ginpadalian niya, oh. Kita mo? Oh, ginpamahawa niya pa kita diri, oh. Salamat gid, Meg, ha? Ay, dabay man ang ako niya, Meg, ha? Wala ka pa uyab, baw? Ha? Wala, Meg. Busy per me. Wala chimpo mangita uyab. Ara ka naman. Lagaw ka man kung may time, eh. Abi mo, Meg, ha? Mas inspired ka mag-obra kung may uyab ka. Kabla mo, Mga totoo, madali gid lang, ha. Masulod anay ako kay nanawag ang bata ko sa abroad. Chay. May pabuslon lang ko di nga mabantay, Pagwaon ko lang siya, ha. Kag sa iya na lang kamo bayad sa pamahaw ninyo. Ate, Dali lang gid, ha. Ako, Chay. Wala problema, Chay. Meg, continue. Sige. Abi mo, Meg, ha? Daw, una na ako nung matulog kung siyang para si mo. Bahay mo. Basi makakita ka lang da sa hilit-hilit. Ayun. Buang kagit pala mo. Buang. Hello. Ako di kini anay mo bantay. Basi kung may kinahanglan ka mo, hambala ka mo, ha. Wow. Kagwapa siya kaganami maghambal. Alamin. Daw ko guwapa diyaw. Naano ka mga duha? Nga naurungan ka mo, ha. May higko ang guya ko? Ha? Wala. Ano, abi, kay kagwapa si mo, kundi naurungan ang migo ko. Ay. Man, wala pa na sa nobya. Pasensya ka na kayo na sa abyan ko, ha. Prangka ginasyabi maghambal, be. Okay lang, at least. Nabalaan ko, wala kagli ng biya. Nan! Ay, stay! Kan, ginpo ko yung ginko. No problems. Pareho, malang nga mga single, Wala ko ng biyo. Matuod ka, Joy? Kung na mo, wala gali siyang may makig sa akon kung mamasyaran ta ka. Ay, may ara! Ha? Sino? Si Tita! Ha?
Apladahan ko ni si Joy. Crush ko kini siya nga daan. Lance, ano order mo? Ikaw, pwede? Oo. Aabi mo, Joy. First time ko ba lang pagkakita sa mo. Crush tagi kayo, ya. Siguro, hindi man malayan kung pangaloyagan ta ka. Iti, parehas man ta nga single. Nauya ko bla Lance mo. Bisan kita lang di nga duha pero nauya ko bala. Hindi magkakaya bala, Joy. Basi kung may ara ka man dira nga napatsagan sa akong subod sang pagkilalahi kita. Ipautwas na bala. Basta ako yung mambal ko lang sa imo. I love you, Joy. Oo. Ito na mo. I love you too, Lance. Matuod ka, Joy? Basta mo ba? Joy, pwede ko bala ikaw mahagad nga malagaw? Sure. Pero sa Sunday lang guro kay amo ng day off ko. Hindi ba lang kasirado magkamukong Sunday? Oo. Amo man na taning i-suggest ko sa imo eh. Ate, sige Pero galing din kita malagaw. Ikaw lang bahala, kiti. Hindi pa ko daan sweeto din sa Bacolod, kiti kabalo ka, taga Sipalay kung hadaan mo. Inabalang lugar nga, pwede tabala makakaon. Ay, gusto gali. Nadumduman ko na. May amigo ko gali nga, may nami ko no dilagawan. Sa may breed ko kuno ayon, lapit sa baybay. Damo na to kuno kakadto, kay nami sang view. Okay. Manami matuod dito lagawan. Ate, sige dito tumakadto. Okay Basta, sure na Ay, gali, ulamon ko ang salakyan ni Sarah. Para pala nga may service kita kung magkadto kita dito. Matuod ka? Oo. Hala, excited na mag Sunday Wow! Kanami gali dili, no? Dugay-dugay, sunset na. Gani bala. Kung mag-sunset na karon, luyag ko ma-selfie ta. Ate, okay Total, nabiyahanay naman ta. Pwede ko ka kisay mo, Joy. Sige i-try ta. Total, love naman kay. Darling, ko daw isang tao nga nagatulog din sa atin mo. Nauya ko yan. Ay, ang mayo paguro. Masunod ka sa may kailamunan, no? Sige na bala. Sige. Dali ko. Excited ko, dali. Malipayan na kami katama ni Joy kaya nasa natapok kami. Siya naging yung babae nga pangasawang kaya. Walang kapagod siya katama. Joy. Malipayan gina ko sa relasyon natin nga doha. Palangga naging katama. Napauli ka na po sa Sipalay. Hinawan din ako sa imo, Lance. Hindi mo na mag-ibig pala. Hindi ka magkabalaka. Mabalik mo ko dahil pagkatapos ng lockdown, Nabi kay ti, nagsirang inaubrahan ko. Alos, wala ko sa may matlayan rin nga trabaho. Kasi, apuli na ko na yun. Kaya, mabalik mo ko dahil pagkatapos ng lockdown. Hindi na pala magka-problema, bila. Bisan layo ay taya. Palanggaon ta kagyapon niya. Ikaw lang gid ang ginahigugma ko, Joy. Ikaw lang gid. No, may isugid ako sa imo. Ha? Kabay nga, hindi ka lang maakig, ha? Ano? Nga, pati sa ano na ako? Ang miga ko pala nga nag-obra man dito sa Bacolod. Kilala niya gali ang nobya mo. Puti, ano gid akong kilala si Leho? Kuha na binong. May iba na gali siya nga nobyo kag permi sila nag-date. Ay, kapit to ko na siya gali ko na nung sa bago niya nga nobyo. Ano? Ay, sosnak. Kung mag-amo man lang sila ang babae nga plano mo pangasawon, hindi na lang. Piho ko, nga butangan sang hig ko ang ulo mo. Hindi ba lang nagpromesa ka man nga mabalik ka matapos ang lockdown? Ay, sos, anak, kalimte na lang ina siya. Nay, naglalaing gid ako sa tiyon nga to. Kag sobra ang sakit nga nabatyagan ko. Grabing libiyon ko. Wala gid ako magdumdum nga hindi galit tampad ang pagkikugmaanay namon. Pagbalik ko sa Bacolod, nakita ko siya. Kag wala na gid siya nagbugno sa akon.
Nagpawala na ako, siyempre. Subong, wala na ako nagnubya. Kaga, obra na lang anang ginaintindi ko. Sa imo, Joy, kabay pa nga magmalipayon ka sa lalaki nga ginbulos mo sa akon. Tob-tob na lang din akong pagsaysay. More power and God bless. Hello, good morning. Ako po si Rica Imbang. Yes! Shout out sa kayon yon vlog, Artistang Hilaw. No? Paki-subscribe, paki-like, paki-pindot ng button para ma-update kayo sa kanyang mga upload. So ayan no guys, no, supportahan natin si Union Vlog, no, ang Artistang Hilaw. This is Miss Popcorn, garaga, garagumuga rinupok. Supportan natin yan, Artistang Hilaw.